ko ni tita sa galing side. Sa strip, sa other end, tapos at ito may makita later after 2 hours sa pikas na end. Kaya na ko ni bakla yun. See you there!
dili yun sa pinaka-end. Kay dili na ako makitaan ang way padulong sa Luxor o sa ano, Mandalay. Oh. Ano sa Excalibur. Ang meeting place ni tita. So, dili na ako makita asang ano, agianan. Padulong sa duha. Sa Luxor o sa Mandalay. So, ang Luxor o Mandalay, tora. That's Mandalay and this is Luxor. This one. Ano dili ko kabalo asa ang agianan. So dinin ako siya matuan. So, unya, pag sundo ni tita, video na lang ako. Ako sa bus stop sa Excalibur. There. Na nagsulat ko kay tita. There sa bus stop. 50 minutes ra siya sa pinakapaspas na lakaw na wala na ako gisudlan ang upan except sa Circus Circus and tanaw ko circus na grabe na kay kadali. Padulong minute tita sa airport doon si Tita Ann then mag dinner sa balay. Nadugay naman ko pinagtapok-tapok ko. Mataw na ito, mataw. Sama nilagyo mo kayo. Wala na ako nisulod. Sa kuan na ako nisulod. Circus Circus. Kaya ingon ka magtanaw ko circus.